what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. I'm back, Hubak. So after 3 weeks or 4 weeks karon po ko nakabalik og vlog mga idol kay nabisita sa atong schedule sa trabaho mga idol. So kato na yung mga nagpa-shoutout nakalimot ko. So i-shoutout niya mo later kung makakuan tanawon sa nako kinsa to yung comment og magpa-shoutout sa akong vlog. Kay karon mga idol, another Ukay Shoes vlog. So kani mga idol, dili ni siya pareha sa uban nga mga ukay-ukayan mga idol nga planang mga butik-butik sa gawas nga kasagaran 6 to 10 condition. So kani siya mga idol, ang iyang condition is 8 to 10 condition mga idol, and ang iyang presyo kay 1,000 up, so worth it ra pud siya sa iyang presyo and sa iyang item itself kay new tom sad siya. And karon mga idol na ako diri karon mga idol, so sa kung natanaw ninyo sa akong last vlogs kanang ikaupat nga video na diri ko ato muna akong vlog, so gamay pa kay sila stock sa to karon daghan na kay sila nindot mga idol. So mo ni siya diri dapita kini siya, so nari ni siya sa One Central Mall mga idol, so tapad sa Imol murag kuan ni siya, crossing ni siya sa Santiago Street ug sa Hongkera kana Leon Kilat kana padong sa Leon Kilat nga street. Crossing na ni siya, makita mo na APM Mall, APM Mall, One Central Mall, and nani siya sa lower ground, mura ni siya ganang mag basement. So na ako yung amigo nga neri manggod nga nasaag kay ni taari daw siya, nakita daw siya bunchon pen siya pati nakita. So kung makita mo escalator mga idol, down ra na siya, kuha ni siya sa una Ultramart, then straight lang mo karon wala ni Ultramart kay temporary close. So dum diri mga idol, so naa diri ang ilang ilang mga sapatos sa Y6L ito no? YGL surplus kicks. So may siya mga idol gani siya. So daghan kay sila mga astig nga mga sapatos karon mga idol. So tara. Sana ni ang Jordan. So katong mga hilig og mga Jordan diha, tara. Chance na ninyo mga idol kung ganahan mo palit ani. Ako untay mo palit ani mga idol, kaso gamay ra tag nakuha nga sweldo. Ay balag din na ito masulog. So ang size niya kay size 8. So kasi size 8 diha. Price is 2,300. So kuan pa siya mga idol, 8 to 10 condition. Dili siya pre sa uban nga ukay-ukay nga hilis na kayo, use na kayo, ibalik gyapon mahal. So dili na siya, medyo kuan na siya sa price range. Low na siya. So, ipakita na ko nyo ang B-roll sa sapatos, mga sapatos diri. So gani siya mga idol, so na siya ay Nike Presto. Kani Nike Presto size 9. Price is 1,850. So mahangyo pa ninyo siya mga idol. Kani siya kung ganahan lang mo makasapatos, dapat kabalo sad mo muhangyo. Ana siya. Nike Presto. Then Jordan. So na ko yung amigo ani nga ganahan og Jordan. So this is it. Is 9.5. So price is 2,000. So dili pa kay siya tanto nga used. Dili pa kay siya heel drugs. Tanawa 8 to 10 condition. So ang ganahan kang palit, ariya na dayon kay kusog biya ang kuan. Nasa may ngani nga condition, halinon kayo. So ipakita na ko ninyo mga idol sa usa ang price ug ang sizes ani nga mga sapatos.
mga sapatos mga idol sa dagang ibindot nga Nike mga idol pre ali 9.5 1,200 sobrato ra. So kung ganahan ka mga sapatos hangyo lang. Kay darag hangyo. So kini siya. Napoy nag-comment ato sa ako pag-post anin ako sa Facebook kani size daw ani so mo siya size 9.5 1,200. So inig-ari nimo hurry up palita dayon para dili ka maunhan kay halinon kayo basta Nike kay mga solid kayo sila og mga porma. Sa tanan mga sapatos Nike ang pinakasolid og mga porma. So kani siya. So kisa toy ganahan. So napo koy daghan wala pa may pakita mga idol. Then mag-thumbnail sa ko mga idol. Magana sa ko. Hita sa kog nindot nga sapatos para i-thumbnail ako. Kani Jordan. Kani Jordan. So mga idol, ipakita na ko balik sa inyo tanan nga sapatos. So nagkuha sa takat kay na ko'y ganahan isukod mga idol. So tanawan niyo nindot kay siya bagsik. So muni siya mga idol. So muni siya. Katuning pareha sa sapatos ni Juan Paulo Tumines. Pagpalit niya nga Lego pod nga Jordan 1. So muni siya. So dako siya na gamay. So okay ra pud siya. Price ni mga idol kay 2,300. So kisay ganahan ani. Hurry up. Slate nail drugs 8 to 10 condition. Yan, post na thumbnail. 1 2 3 4 2 3 kay kung palito ni siya sa second hand yun siya nga kuan yun kanang once ra siya nagamit mahal gyud ni siya mga nag. So ipakita na ko pa dayon yung mga idol ng mga sapatos diri. Wala pa na ko natiwas murag mga unom pa lang to ko napakita sa inyo. Ipakita na ko. Sumo nila mga sapatos mga idol, mga nindot yung kay mga idol. So pinakaganahan gigin ako mga idol kini ang Jordan 1 nga Chicago. Mo gini yung pinakanindot sa tanan mga idol kay mo sad niya ang pinakanindot nga color combination, black white sa tanan Jordan. Mo ni pinakanindot. O katong kung ganahan mo makaibaw mga idol asa ni na mo i-link ani ba sa link Wala pa lagi. sa inyong katong sa inyong page sa Facebook. Wala pa. Buhat pa ko eh. Magbuhan pa. Ako niya to kanon Para marketplace pa ko ang van. marketplace. Sa marketplace Ah. pa ko ang van. Pero So, lower ground ni siya sa One Central Mall. Pero may kumasayop, may PM jud nako. Sa One Central Mall ni siya, dili niya siya katong tapad sa imo. Namo ginungutanan nako asa daw to dapita kay wala pa daw ko naman construct. Ang ila ding pasabot kay sa City Mall. So dili sa City Mall ha, diri ni siya luyo sa Imol dapit sa Cebu Coliseum, dapit ni siya sa
Nga manukan diha. Karas. Over karas. Dapit niya siya diha. Igsod ninyo diri basin masaag mo kung asa pinaka lower ground di siya. Sila nahug ni siya og basement mga idol. So mo sila mga sapatos. And ang iyang presyo mga idol, worth it ra pud siya sa iyahang sapatos. Worth it ra pud kay dili man siya pareha sa uban nga mahal pero nangalangkat na ang sole, hilis na kaayo. So pareha ni mga idol, slightly heel drugs na jud kay ni siya mga idol. Syempre, heel drugs yun siya yung aning klase nga sapatos kay duwa man siya og basket. Kung kini pod mga idol, press 2. So kat natoy nag-chat nako kung pag-post na ko ani kung unsa ko ni size ani. Mo siya size 9. Size 9 ni siya. 1,850. So igari nimo hangyo lang si kuya. Si kuya madara nimo siya hangyo. Mahangyo ra nimo kung ganahan jud ka makasapatos, kung ganahan jud ni maimo. Kay kini ra bang mga pinilian ng mga sapatos mga idol, wala gyud kini siya size. Dili na ka makapangitaglain. Kasagaran ko kay mga kuha na siya kanang mga fixed size na siya. Dili na ka makitaglain size di para sa butik nga magana mo size 41, na mo size 40. One size rin siya tanan mga idol. Kani siya. Dili na ka makakuha ng niglain pang size. So, i-grab na din ang opportunity mga idol samtang naa pa, samtang wala pa nahalin. Nasa to, ano pa? Adidas. So, katong mga ganahan og Adidas diha sa tong ganahan mga koleksyon. May siya sa 1,600. So, mahangyo pagyapon siya. Size 8 and a half. 8 and a half ni siya, Adidas. Siya. So kung bago pa lang ka sa akong video mga idol, ayog ka-uwaw og subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong videos mga idol. Ug sulid ka idol na tika ug para pod nga makita ka sa akong mga ukay shoes. Kay kami mga lalaki, typical na ginasamo nga hilig mi og sapatos. Para sa mga babae, hilig sila mga bags, sandals. Kami hilig sa mi og mga sapatos. So may siya, grab the opportunity mga idol kung ganahan din mo mga ri. Thumbnail ako ah. Few stocks na lang siya mga idol. So ang uban, nahali na. Nahali na siya. So nahali na jud ang uban. So thank you so much for watching this vlog mga idol. And don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga Okay Shoes vlogs soon. And goodbye. God bless. Mwah.